Thank you so much sa pagpaminaw din sa Barangay FM 103.5 Lamis! Forever. Nagkasalamat ako kaya po si Ricky Mouse. And of course, ako ang iyong Papa Vince Joy. And syempre ang yung chichayan lady batot kisan takapoy! Ay! Ayaw kasi panghalok po. Oy. Sa wani halok kay karon sa mga tapagwa mo yung label. Kanusa pa ka makakisa yung tao ng mga gihidlaw o gibingaw sila mga partner sa kinabuyo ng mga kadula po. Manigingon nga, magpuyo na lang ta ninyo ha. Magpuyo na lang ta. Kana sigurong case o dulog-dulog no, ano na siguro nas dictionary. Ganaman. Masyado kang Peter. Tungod din yung pandemya, kaya di naman magamit yung tahay. Kami lang lagi wakay balo. Pero kamo na, kasigil niya po kis-kis, kaya nag-social distancing. Gusto lang, hindi mo patawa ba? Awag yun, di ba naginaingon ka? Kaya gikulo. Kaya sa kung sa Panimalay, di ba, di kaya mo po dapat magdikit, magdugol. Dapat distansya, gid Pero, gihapon. maghalok pa. Kaya na mga domestic distancing. Sa mga domestic distancing. Dito, sa sulod sa Panimalay, na distance. Mo ba? Ayo. Kauban na sa domestic violence, kaya mga violence nga nahitabo dito sa sulod of course Panimalay, pero ay naghuna-una ka barangay may ano lang ka dito, mag domestic distancing. Way sa sul sa balay bisa pag mag-asawa mo, pero kakita daimi. Kakita daimi, ay tuman ka sa protocol. So, ano mo pagkabaluan namin? Mao lagi, mao na. Mantag lagi mamuyo tag balay aning murag aquarium para makita. Kita no, kinsa ba kayo nisunod sa protocol? Naman. Hoy, teka muna sa bago ang ating live drama. Hay, una kang sa Jalaso Family, Gian. Hay, din kini Jai ang boy, Mama Cora, ug sa Pilostratos Family. Sa mga taga-Talomo, thank you guys sa always siya pagpaminaw. Dave, salamat. And belated happy birthday once again kagahapon kang Mona Lisa Balay. Oy, belated happy birthday. Happy belated. Happy belated happy birthday. Ang importante na birthday. Mo naman ang istorya ha, birthday. Naman, ang bonggang-bongga. Kunya, ikaw na kabarangay, excited ka na ba kay niya na sa among mga kamot? Sa Gunitan. among mga kamot. Among gigunitan, giputos. Gunitan na mo ang inyong destiny kabahin sa inyong relasyon nga murag di na magduga. Relasyon nga may rasugod. Oo. Mo ako'y pagsugod nag-end na. Oh, end na Or yun. nag-end na, wa pa kasugod. Hindi ka nag-ipag. Pa lang ipasted na. Wala yung wapakasugod, Oy, wala. may na lang na kay nang uyab nga Oo. i-busted. At least wa pa kakasugod sa inyong relasyon kintay nga Wala pa ka gusto. naka-invest. Wow, feelings. Ganon. Ikaw no, gasto ito ka kuna kay uyab no? Oo, okay mahimo. May kaya, palitan na natin ng mulak. Ay, mahimo ano eh. Kamananap, ana. Ikaw naman, ikaw nakapalit. Ako na yan ay tating palit. Naadyo ko suggestion sa mga lalaki. Mientras ka ng, labi na sa mga teenager karon, mga 13 pang edad, 14, 15, mga ginikanan, tudluin na ng inyong mga bayong-bayong, may tawagan na ka ng mga So, nagbibinata. kung saan mo nag-istorya, bilis kaya na ba yung Oo, bayong-bayong kauban sa balay-balay. Kaya mga ginikanan, tambagin na ninyo yung mga anak ng mga lalaki na binag-12 pa or isa mas younger pa or tutob na mas sa mga minodidad. Kaya wala pa kauyab bitaw. Patam na nagmanga bulak. Oo. Para hindi manguyab na, mangutlo, o radi, mamali. Kaya palit-palit ng mga lalaki, bulak para sa ilang mga girlfriend, gagasto-gasto lang niya sa ilang mga bulak. Kwarta-kwarta lang. Oo. Kaya yun ay nana. Unya magigilikanan, mag-abli mo og karinderya. Anong kalendarya man po? Kaya makauyab po ninyong anak, dito na sila mga way gasto. Oo. Tama po kaya kaya naman magsika itong mga mall. Nayawar may kwarta, masip pangayos, mama. Minyag bitagaan, masuko. Unya sa inyong karinderya, dapat ang mga sudan munggos kay sudan sa pobre. Ay, usa lang kabaso mo danggahan na. Unya magpansit permi. Dili magbulad kay sudanas dato. Mahal ang kilo, ana. Kamito na, maniginingan karon nga. Hindi mo sila kinibulad pang pobre noon sa din mo kinakalas bulad karon. Ingon naman to si Mona Lisa Balan nga nag-birthday kagahapon nga padadun tag bulad. Sao naman ni karon, nga naman kaninhi karon. Mamalik ba ta? Kanang bulad ganing matag 300 kuno ang kilo. Wow, maulaw ta mo dawat sa maong bulad ato na under goodbye my head manggod. Kaya kung ako makadawat atong bulad, di mo kinakulutoon, ako yung inisahin. Hilang niya, ni balibad ka, mura mo kwartahan. Ano, lahi So, nakabalibad na lang sadko. lahi kinong batasan ng busog ka ba, no? Kay, Dili, lahi gining batasan ni mapakaron ingnon ta nga naa na di. Balibad na bawa pa mangandoy. mahay
kay ko karoon ko nga, kung karoon ko lang ko naman, nagkakutoy na akong tiyan rin. Pero abi mo, isa lang ang butang yun. Isa sa mga dagan ng mga butang ako na-realize sa kinabuhi. Sa atong kapobrehon ba? Kahit pobre man yun tanong. Pero pobre ka nga ka na natin gikakonpod, no? Oo. Salamat sa Ginoo. Pero bitang, naagid gihapon tayo pride, no? Oo, inatay ka ulaw. Kung baga napatay ka ulaw ba? Oy, hindi kinakaulaw ng pride. As in, pride yun ba nga? Kaya ko yan. Yung naka-afford ko, Ana. Pero at the back of your mind, ikugsa pa ko. Ako na rin maka-pride ko yun. Ulawon lagi ko ng mga inana ng mga butang. Pero di ko ma-pride eh. Naulaw ka because of your pride. Ay ba ko nga, di ko kapalit, ana. Oh, kaya naulaw ka tungod kay na kay Garbo. Oo. Pride, ganon. Oo ba? Oo, di ba ka maulaw kung kay Garbo kami yung ay, isa lang ka-invite, go. Lagi mga tao magagnaong. Di ba nahalata ni mo kahapon si Mona? Sige, pagpamugos na ito, magdala tagsud na. Oh, nakadala. Hoy, naka-bring house me. May Bakit? patay mga friend nga taga-minta. Di ko mo pagpaulaw. Oh, ang ulo di jalit yun. Hoy, karmo. Ay, dinagyan po siya Garbo kaulaw and everything. Kaya lang, kanang, ginuso lang sa ginato kay mamo ginang gusto dalahon, no? Bilin ka ni ba? Pero nahibaw ko, kabit-biton ka sa ulo. Ako? Yes. May okay ako ng panit yun. Oo. Panit lang. Pero yun sa tanimot mo dalang isa ka ba? Wala pa na po hilap ni. Isulot na ako sa kayo. Ay, okay. Pagsimon to ni mo. Pagsiyon ako to niya. O baka akong i-text na dito karoon. Ilutuon na to, bro. Murag karon si Gwen Ganda, murag ipaksiw na rin ni atong kong bit-bit. Ay, mo ba? Kung ako nang yug ka. Unya kagabi, Ikaw naman lilutuan niya karoon kay... Kaya kataupang dalan ako sa nano, kay gilan lang naman gabi. Pero anyway, no? Live na karoon sa Barangay FM 103.5 Davao. Visit lang mo dito pag uman. Pwede mo na tumaminaw. Mapadampan. Bisita mo dito. Madala mong juice niyo. Mga kapi-kapi. O, saba? Kahit lain na rin mga panahon na, nabubisita ka, ikaw na magdalag merienda. Anyway, mga igala. Anyway, Anyway, yan. kabarangay, ready ka na ba kay niya sa ato mga kamot ang lain na sa nga sulat nga ato tagaan sa pagdagan gikan sa usa ka babae nga taga Katalunan, Pequeño, Davao City. 41 na ang edad din taon, gahi-gahi na mga 4 days tag nilataan na. Una na ito makaon kay kung tuloy sa hunit pa ng... kapag kitang tantan ni gamit ligkong. Usa ka babae nga tumailhan taod-taod lang ang iyang pangalan o nga tumahibaw ang iyang kaagi ug kun unsa iyang problema nga dinhirang gid taon niya gisalig sa Barangay FM kay mao ra gini istasyon ang makatabang og problema. Okay, no, mo nakita. Di ba kita naingon ani ang mga sender man. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling silya. Pero yun na nga. Yun. Pero parang ganun na rin. Diyan na ang istorya sa kinabuhi karong adlaw sa GKK. Gugma, kasakit o kaghapon. Ang live drama, now na. GKK. Gugma. Kaya na ko i-prove yung mama nga gigugma ni Kaira. Salamat, Trix. Kung nakasabot ka sa akong sitwasyon. I love you. I love you so much. Kasakit. O kagahapon. GKK. Gugma, kasakit o kagahapon. Adunay gugma nga makahurot og kwarta. Adunay kasakit sama sa luha nga motulo rag gali. Mga kagahapon nga maayo ra sa sugod pero bulag ra gihapon. Break na ta. Ano kasulti magkanap? Nag-asa ko. Wala kay motor. Sorry. Rosalie, sorry. GKK. Gugma, kasakit o kagahapon. Ug aniya na ang inyong live drama kauban sa mga tighandos nga walay mga pulos. Yung bunta. Hello. Mga kaigsuunan, welcome sa itong pagsibya-sibya. Kutop sa giabot sa to pagsibya, good morning. Iyan mo na na time, no? Sa mga taga-radyo, sibya-sibya. Mga style kat mga kaigsuunan. Taga-AM. Mga AM style. May gala. Oo. Kasi Kanang
sahi, mga sahi. Oo, tapos pag mastorya ka dapat, kung angkor ka sa AM, pag mastorya ka ni mga tsoy, dapat pinapunga. Oh, bagay suonan, doon na kini mga... May mga pakapin ng mga hunat. Oh, usa ka na kapagpangilan. Kaya tang hunat sa sugod, hunat sa ending. Oo. Yan dapat pinapunga. Pinapunga dapat bukat ka. Nga dili usod niya dapat ang walay Walay am. Walay Dapat am. ngayon lang ka ng mingon ka kintahay. Basahan ako ning news. Kining niya. Mga kining niya. Kana mingon daw. Sumala ni Jinelito Dodong Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11 sa karon ana no. Diwa nakita ka. Sumala ni Jinelito Dodong Atilio mga higala no. Gusto ay kay nakalimot sa Barangay Voltec. Nag-live sa Pwede pa ka, patangan nila na. Usahay po, pwede patangan nila nga. O, kinibitaw ang kining niya ang mga, kining niya. Pwede patangan nila kining niya. Mato? Kining niya, pero ni Adlib Gudo, nakalimot sa isulti. Istorya. Naguna pa sa sunod na isulti. Pero, Magsa, kaya kiningunsan ni. Si Sir Nestor, Oh, yung masabot ito doon, dyan mo yung office nga doon dito sa bumbong. Pag si Sir Tungduli, o kiningunsan ni. Kaya unsa pa ni. Pero mailan ni mo ang idarana nga DJ. DJ. Bili angkor. Kasaman. Ang idaran nga DJ na ipakapin sa tumoy. Kasaman. Kanya Sige na ka nabi. Hindi, manggudo idaran, di ko kabayo. May balaan na to. Huwag ko makayamid ka. Sige na. Dami magagalit, dami matatandang DJ dahil. Pero, tama na siya. It's reality. Dawato na nino. Dawato na na. Unsaon ka na nila ha, tayo sa kadilisan. Sino? Kaya ko linya sa DJ, nga common lang. Mike, good morning. Tagalog lang, Tagalog. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Dili sa... Sige. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Pwede. And of course, sa tumakuhain. Diba? So, Ganon. Mag-text na para sa inyong mga requests. May kaming pakapin. Oh. Adlib din yun. Naguna-huna siya sa sunod na po niya sentence. Pwede. Okay, mga taga-radyo. Dumog yung mga taga-radyo. Pinato ang idara na nga DJ. O di ba, hindi ako ganun magsalita. Hindi ako matanda. Ano ka ba? Malay ginaingon ka lahi ang style sa AM o sa FM. Sa FM mo yung mga tiniguang. Pag sa AM, lahi po na. Correct. Ito, that's reality. Ano diba? Ang ginayon. Anyway, nga nasa kung mga kamot ang istorya sa kinabuyo sa sausa ka 41 anyos na nga babae, dalaga pa. Dalaga pa si auntie. Sabi yung sa mga problema Kanang ka na. padung na ni maulay. Hindi na mabuntis. Mabuntis mo ba na, di ba? Uy, depende sa babae. Palagi kong sa'yo magminupos. Amot kung tinuod, correct me if I'm wrong, ikaw di ka barang kabisig na hibaw ka kay kung ano ang gugunag means. Niresign ako. Niresign ako sa pag-means. Hindi, palagit ni. Why? Palagit siya. Mama ko na palagit ni. Okay, bahalag mo katol ni, di maanak. 41 anyos na kinibabayhan na, ayan, from Catalunan, Pequeño, Davao City, niyan ang istorya sa istorya. Sabi ang nag-ala. Sa kinabuhi ni Delilah. Dear Ricky Mouse, Papa Beans Joy, Enjoy Chayan, Lady Batot, Kisan Takapo. Natatawa ka. Nadoy tuyong. Ano man ang mga DJ po nakaraan? Isa ba yung mga tagipit siya, si Ricky Mouse? Hindi ko karaan ay. Mas karaan pa rin mong relasyon. Karaan DJ. May karaan sa karaan na bilis kalibutan din. Pinakasag ka tuig. Yan, modulate. Sige, sa tayo sana. Huwag mo na sa Anyway, ako si Delilah, 41 na, pero dalaga pa. Pero dalaga man ko, but I'm taken. Not for granted, but I'm taken seriously.
Naging oh. Taga din ilang ko sa Katalunan, Pequeño, Davao City. Doon ako'y boyfriend, ang iyang pangalan, Chester. Wala na And- ni Lister. Chester lang kay, dako makidughanon man kay tawhan na. Lister na. Maya. Busok man kaayo ni siya og dughan mao nang Chester. Nahulog oh. Ako nga ikyo? Yes, tamaki. Ay na nagpunito. Hugan. Pamuti na ng starfish dito. Napatoy uto. Ay, mas bait pa ang starfish, no? Uy, wala utok ang starfish. Ngayon sa nga, ikaw no? Buko kay ka. Burakag. Anak ko sa ginaginong parang... Utok bulinaw. Utok bulinaw. Huy, naiutok ang bulinaw. Tinahinon mo, nakag utok starfish. Kaya ang starfish walay utok. Ako naman ng starfish. Lain na siya. Okay, nagkaw ka. Anyway, si Chester, 18 anyos lang. So nakita ninyo ang diferensya? Dako kaayo, 41 ko, 18 siya. Ipa. Pila among age gap. Almost 40 years or 20 years. Oh, businesswoman ko, pero ang mga tao sa palibot nga manghilabot kay concern ko nung isa kong kinabuhi mo ingon nga ang akong kwarta lang ang giapas nining tawhana nga si Chester. Pero ano niyo masabta ng tanan, you be the judge. Niya na ang akong pagpabuhagay. Sa akong history ka talaga. Maon sad na ang batanon nga DJ. Excited. Manama. Salamat. Ambe kong down ni mga tumban. Salamat ang kanta. Yan na. Ang akong live drama. Sosyal. Napoy car idling. Sa katarasakyanan ko. Ang idling sa June. Pero, Chester, ni anak ka, ako magod ng drive, so ako jumingon nga ni mabot. Isa pang kaoy, parang ko nasa nagtawag og pa ng cellphone, parang si Willie Rebelli ang iba, nga mo'y nanawag mo, pa yung mga nagkinsa iyang gitawag. lagi ko, bitaw na hot, bigay ko mag-drive din, ganahangi ko na. Kulbaan ko siya mag-hot. I'm a good driver. Lagi ta- Well, kung nakaikasaway sa akong pag-drive din ako sa kanan, amang ko'y gibutang makaratula sa likod na niingon og, how's my driving? How's my driving? Kung nakaikasaway, just contact this number. Pero ang kulbaan ko sa imo, hindi ko makakita na sa Shrine Hills pababa kay 120 magmumbit ko, ha? How about sa Shrine Hills pataas? Marag yapon, gusto niya pa mabalaga, di nga amay-amping ba yun, eh? Abi mo, kaya kung maghinay ka, murag ipaabot ni mo ang disgrasya. Wala nang gusto bigyan ko palagan, pero ikaw eh, kulbaan ko nang Pero, urong ko. Chester, di anak kita, o natunong din sa inyong balay, o tunong sa inyong ang gate. Paman migit, Na ano? di ba na amo? Ito mas likod mong balay ko. Ay, banto kayo walay gate ang bigas balay. Inyong giilo. Pero dili lang ta mangagi kay ibaw nakaning nagdikit yung balay na mo dili delikado kinig masunog dili kay. Pero, di na siguro ko magdugay, oy. Kung di na siguro kung pauli, ikaw na i-drop na lang tika. Pero kuan ba kanang ako good. Gusto min kinako ning prase mo nga mo drive mo sakyanan ba. Kung gusto ka mo drive og sakyanan, o sa masa nimong drive-an, no? Ano mo'y sakyanan? Oh, ikaw if Nulang kayo ni akong kotse. if okay lang unta imo kong tuluan. Mauba. Gusto dyan ka makamaong mo drive. Kaya syempre para pag nga matod ta ka, masundo ta ka, you know. Kaya na ikaw na ang muhatod sundo na ako. So, mamahimot kang driver, ana. Dili na taka, ana, lover. Ay, it's okay. Gusto mo talaga mag-car kasi Ay, gusto mo matod ta talaga ka. magkamaon ang drive. Sige, one of these days to do antika. Ato ta dito sa Crocodile Park, bisag bawal. Dito ta katugduan ng drive. Kadlo ko na. Mahal ba dakpan ta dito ka? Bawal ba na practice? Hindi naman ta sa Sun City. Dito sa may... Sa Sun City, init ba dito? Sa gabi? Hindi. Na may sun. Ikaw, may pamadayon sa petos balay ta. Ha? Tayo, ito, may pagkaon nito. Pero, uwi mo saan marong orasa?
Sige na. Hapit naman mo gabi. O, alas 5 pasado na sa hapon. Pero, Sige na, kadiyot naman ko. huwag ako. Sige na. Ginawan ako ng gartan ni mo ron. Wa man good na, na-lost. Kinabi kini mo ang kuhanin mo nga kinigartan ni mo dili ka makasya tulo ka tao. Ay, sige na lang, uy. Sige, tumana na lang tika nga mo hi hello lang sa ako sa imong lolo ug papa. Pero Tessa, pwede nga. Ha? Mo kiss ko. Ikaw no? Sige na. Asa ba sa mo kiss? Ikaw, asa pa rin mo gusto? Ay, bilang ko magtag na. I-surprise lang ko. Sige, okay, piyo yung mata. Muyap na ko? Ni-kiss na ko. Ay, asa ba ka? Sa bangko no. Wala. Wala ko na feel, oy, mo naglayo kay distansyado kay nga mga lips sa ako. Wala pa man ko ni-kiss, kaya naglayar ako. Sa'yo mo piyong sa ako. 1, 2, 3. Kuman na? Yes, na yung agtang ko ni-kiss. Late reaction. Parang may kagantang. Kasi may mong foundation. Sa'yo mo na nga, Bill. Ibaw naman kasi mong laway. Oy, salty. Sabi mo yung make-up. Uy, naman parang natutulog lang. Baga na mag-make-up. Pero ikaw ha, mo kiss lang ka, pero mo dahil dyan nagkapit ang imuhang kamot sa dili angay kapiutan. Nga naman din mo mga lalaki, oy nga kiss ang ihangyo, pero kuhan ka ng mangguni. I'm just being sweet, you know. Ikaw no, mo kiss juga dili gyapon sul sa kanan nga sige na mag-kiss na ako. Alam mo, maulaw mo kung mukis, di mo tubangan nila. Papa, kay manungog mo sila. Murag bata, bisungugon. Kay bata ka manggiwan. Dili na lagi ko bata. 18 na ko. I mean, kuhan ba, bata ka, kung ikumpara na ako, bata ka edad. Wala lagi ko ilabot, anak. Dili mo na issue ba? Ang issue, mahal na itong usag-usa. Ug, dili na madawat sa mga hilaptanong mga tao, pero bahala sila. Salamat, Chester, ha. Nga, gidawat ko nimo sa akong pagkaako, as in, sa kinatibukan, hasa ng akong flaws. Salamat kaayo sa pagdawat na ako, ha. Eh, anong dili man? Dili man sa balata sa imong edad. Maramang gani ka og 25 years old. Sure ka? Di ka na 25 years na nga eksperensyado. Pwede sa... Pero kung hitsura, layo ra kayo ang imong edad ni Layla, sweetheart. Para bang tao pa, pangayuan ka, birth certificate, aron mo to silang 41 na marag dilikit katuhan mo. Kaya ka ma-improve. Sige na, oy. Tuon na lang kintahay ko. Tala mga naog na tali na sa kotse. Kag gusto magigakang mo pakita pa ko sa imong pamilya. Gimingaw masab ko si Lolo o Papa ni mo. Tara. Okay. Uy, kaulaw mo yata to ini. Ay! Atay bisita! Uy, naulaw ta ini pa kay waman sa nimi sulti ning tawhana nga ihapit yun mo pasaka din si Ma'am Dilayla. Uy, Brakida, jitwanan. Maguwang sa tugyo tay ini ni Dilayla. Ikaw, Ano pag-iskot-iskot? ikaw sa panot, ibon siya niyang ipalata ng edad nga. Kung atubang na to ni si Ma'am Dilayla, di ka maghisgot kong edad. Okay lang, Tito. Pasensya. Tay, okay lang, uy. Walay kaso, ang kuno na natin, acceptance na magiging nanganglan inintanan. Dawat man akong 21 ko. Ay, na, dili ka ko tayo unang panahon, Ma'am Dilayla. Batanon ka pa, uy. Diyos ko, mauwaw gani ko kakining akong anak mo nang maguwang pa ni mong edad, bisag 18 pa. Oo, nya, kuhaan ka na. Uy, ay, ma'am, andi ka na lang kung matug din sa among bahay, pero mauwaw man sabi mo sugot ka kay. Wa ra bay aircon diri. Pati inita niya, wapagyan mi. Electric fan. Unya, wa pagyan may karton para imong ikapaypay. Hasyang iganga diri mamurag Ay, gini. Tayla. Murag gini dinig ubon. Sagdi lang noong pa. Tiguman ako ng aircon kung makatrabaho na ako. Kung man akong eskwela. Dugay pa kaayo to, uy, Chester. Kuan kini, gusto na imong aircon? Uy, tay, nasobang ko ng aircon ka. Ang nindot ng na-aircon. Ay, oo, to, gusto. Nindot lang doon na aircon, pero... Kadong rep na to, guba-guba na magaling po ba? Kuhan ka ni, nindot lang doon na aircon, Ma'am Dilayla, pero di man ka-afford pa. Di na lang kami maguna-unaan na. Uy, kami mga pobre, puyo-puyo po naman naman ang among mga ilok. Kuya Paner, ito,
may naman. Anay, may paypayan by, din. by schedule man may karong gabi ang tinguyok na ang tuyok prostatay. Ano sa mga niya? Kuan, ay mo kabalaka. Ulo to. Ay mo kabalaka dito. Tay. Kuan, kung gusto mo aircon, paliin ka mo aircon din eh. Di, ay na ako naman yung kamot, Dilayla. Ay na. Kain sa kaya mga aircon na dinil niya, muslot among bongbong, manggawas niya ng mga bubon. Dahil, iba sa kainin atong mga silingan din hino, tay nga. Kanang mag-aircon man lang tadi, ako kay isyo kay tabla ang among bongbong, niya kay aircon. Lawag ka. Gusto mo ato ipasemento inyong balay? Dilayla, tama na. Ay na. Sagli na sila, ako bahala na. Chester, sweetheart, okay ra, oy. Di man ko mo offer kung kanang magkapuliki pataba. Kung ipa-renovate na to ng inyong balay before ta mag-aircon o niya kanang ato ipasemento ng inyong salugay. Yuta rin taon og muulan, magbaha ka ba din nga mula po. May gani no, kay wagin po. Marami dito makanding silunod pa pa na rin magulan. Laki na ba inyong yuta dahil kay Clay? Kana magulan nga maglapok, inigikan ka din sa sunod, chinelas, pagawas ni mo, nagbutas na ka. Maloy ka na kung niluloy ni Baklay niya, pwede maglisod nagtikang. Kung kapag iusahay, Ma'am Dilayla nga, di na lang din mo gawas kay nidukot naman ni Dir. Pero ayaw na lang na. Wala na lang may mamatayan. Oo niya, may gani po no, kaya kung mauga na, maibot pa sa damong among mga tiin. Pero kanang imong plano nga iparenovate ng among balay, ay, ayaw na lang pag-una-una na, Ma'am Dilayla. Uy, kay maulaw na gini. Dili lagi, ako ni magbuon. Una po, sa pa inyong mga gusto, di kinahanglan din nga, ato inyong gusto maangkon. Ato na pamaliton, nilista lang. Ha? Hindi na mag-ulaw-ulaw, ha? Ay no, maulong. Okay naman, good. May ako ni bahala ang taan eh. Ako na, Chester. Kaya ako pa man ang naaron. Mamawi na lang ka sa sunod kung magka-graduate ka na sa college o magkatrabaho na. Pero in the meantime, ako usa. Okay na, away from the bottom of my heart, I'd like to help your family. Sige na, Tana, ang laka na ta. Lo, Tay, huwag dito. Wala na mo, kaya ako tayo pa kong biyahe. Sige, amping mo na. Tana. O, di ba, tay? Palitan na tagpag-og. Palitan na Ni tagpag-og. si Ma'am Dilayla ba, no? Dali na kayong ulog-ulogan. Mapulihan na nga itong bongbong. Dili na tamura kandigan. Oo, ya, klaro kayo nga kung magdugay pa ni ang relasyon sa akong anak ko kana si Ma'am Dilayla. Ha! Magdato tatay! Sakto ka! Magkugusanay ta, magkugusanay. Ikay ang sa una na ako, tayo imo marong schedule nga ting huyop sa igang. Salamat sa magpaminaw din sa Barangay FM 103.5 Lami! Forever. Ako si Ricky Mouse. Ako sa Papa Vince Choi. And ako ang inyong Choy-Choy and Lady Batod. Kisan na nakabuon! Sabi kasi niya, oh yes, sa tumisulti tamis. Wala. Lami mo ang case. Pero bitaw no, ang kagis. Kuhan, ang iyang part 1. Sinabuhi ni Dilayla. Part 1. Yes, nagagawin mo kaganiha ka barangay ang first part sa istorya ni Dilayla. Ano ba, sugo na dito sa aircon. No, niya, ang iyang lolo ug papa ni... Mga mapahimuslano. Oo. Nasa plano Oo. kumartahan ba? Pero naka-cover up ng tintahay nga magiuhawon, pero Oo. oportunista. Lagi niya ka naman Pero- yung ula ang style. Amot sa kasi Chester. Matubag ang ato pangutana ka barangay kung tininuod ba gid ang iyang gugma para sa tong letter sender nga si Dilayla o parehas ra sad siya sa iyang mga sa iyang pamilya, iyang Yeah, amahan friends, o oo. kayang lolo. Ano, sa itong makita, sa itong madungog, murag, okay naman, bago mo siya plano po. Oh, murag hinlo man ang iyang tumong. Nahigugma ko. Tingali. Yes, oo. And I hope ingon ana. Kay kung if it's the other way around, murag lahi pa manawon kay luoy po ng babae. O bisan kinsa na kanabit ang pahimuslan ng nimo. Kamot din na sila. O pangwartahan ng nimo niya patuo nimo sa I love you unya wa di ay. Paaasahin mo tapos hihiwalayan mo pala after nimo nga kanang pangwartahon, di ba? Masakit yun. Yes. Pero ipadayon na to ang ikaduha o katapusan nga sumpay sa suwat nga gipadala sa atong letter sender nga si Dilayla. Ricky Mouse,
Vince Choi and Choi Chai and Lady Batod. In love kay ko kang Chester. Si Chester magod kay thoughtful kaayo, caring. Mura mitawag, wa magpangidaron og 18. Mura jud ka edad rami. Unya nakita na ginako usapod ang akong kaugalingon nga ikauban si Chester for the rest of my life. Kaya makita na nako siya until the day after forever. In love na in love eh. Yes, in love kay ko ni Chester kanang di gid mahuman ning akong gibati ngadto niya, mahuman lang ni kuan forever and a day. Kada kong MLPR. Reverend, kakantahin ko na ba? Pero ano yung masapit ko nasa paingon kung sa akong madiskubrihan sa akong pagpakigrelasyon kang Chester, niya ang sumpay sa akong istorya. Unsa? Ay nako, bes, Delilah, ayaw kay kumpiyansa anang Chester. Ngano ba niyang nakasulti ka mag-anak, Beth? Unsa mo dahil nabantayan ni mo kang Chester? Well, ako nabantayan niya batanon siya for sure. 18 pa, di ba? Unya ang yahuna-huna na lingkod pa. Kuwang palang gani, magtabanong-tabanog pa na. May gani, di na usong tabanog yun. Naana sa online. Abi mo, ganang inaanak nga mga lalaki. Wa pa na magseryoso sa kinabuhi. Uy, gadwa-diwa pa na. Sabot mo nang ipasabot nga. Nagduwa-duwa lang si Chester sa iyang pagpakidrelasyon na ako bisag mag-usa na may katuig nun. Suma, Nino, kinsa ba ang nagda sa inyong relasyon? Dili ba ikaw? Kaya tungod kay ako ang mas maguwang niya. Ako ang may adjust sa iyang kabataan on bes. Abi mo, ayaw kumpiyansa. Kaya tingalig masakitan ka ra. Dagay ko kaila, nga kanang 30 kapin palang ganitong edad niya. Gipunto ra di ay sa ilang mga DC pa nga edad nga kanang mga boyfriend or girlfriend. Ibaw ka ng mga idara, mga bata pa na, gadwa-dwa pa na, wa pa na, sa ilang una-una ng commitment. Pa-commit lang na, kaya baw kag unsay rason. Unsa man, Duchess in heaven. Ha? Kwarta ang tuyo. Kanang kaharuhay sa pagpuyo. Kana bitang muklay man na sila. Mauna nga manguyabog Duchess in heaven. Unya, ikaw pa na babae iyang balibaran kaysa mapatol siyang bayot. Ikaw na lang kay babae. Unya, providing pagibing mo sa satanan niyang luho. So, ganahan pa ba siyang mangitaglain. Pero, ayaw pagtuong nga mahal ka niya. Uy, ginuduwaan na ka na niya. Mahal ko siya. Ug mahal sab ko ni Chester, iyan ang ipa-feel din ako. Ug dili tinuod nga masakitan lang ko, di siya makahimo ana nako, bes. Nagduda ko nangwarta na siya, parehas sa iyang pamilya. Ha? Uy, ka-judgmental good nimo. Dili sila ingon ana, mga buutan ang iyang amahan ug ang iyang apuhan, ang iyang tibok pamilya. Ug si Chester labo sa tanan, mahal ko niya. Period. Ug ayaw na siya dauti pa din ako kung dili ka gusto maguba ang atong friendship. Bilipag yun ako ni mo kay Chester. Ikaw no. Pero imagine na, Sa una, kinabot ng mga bakla ka. Pero kinabot ka na ng mga gurang na babae. sa una ba, sige kong pamayot ba, pero murag, nakita Murag na ko kapoy ka. Karamambat, bro. Nakita na ko karon ni naman mo patol, pwede na tiguang babae na yan. Well, mas okay ni si Delilah boy kay babae niya bayot niya kwartahan niya pinangga kay ikaw niya ikasuroy mo sa nang nagway niya ba kay ay daghan kay sulubon nga mga kwintas oy mga alahas niya mahalon kay mga sinina mahalon kay bag ikaw mo din na nimo katabunan naman niyang naong bay. Pero pre, anak ka nindot pre, si Delilah. Feel like it niya nga, seryoso ko niya. Hindi ka makita sa kong Galaw-gawan Hindi ka makita sa kong naong pre. Artistahon kay ka ba yun? Artistahon kay ka. Ako na good ni. So, mo na ako. So, pasabot mo ba? Gidrowing ra din mo ni si Delilah. Pero ang tinuod, ibigay ni mo siya mahal. Ay, nagkalampag niya ah. Ato-ato na yung baby mo ah. Gugma. Gugma ko taon. Oo, gugma. Nahigugma ko ni Delilah. Nahigugma ko niya. Isip,
akong tiya. Galaw-gawa ng tiya, bay. Uy, wala mo nagmanghihilot. Ako ang batol niya kung tininuod ni... Ano ka? Unya, bay. Ito pangutangan ni mo. Kung personal lang ka, ayaw ka ng below the belt, nagkikintahin niya. Kumusta naman ang baho ni Delilah? Bahala na ba ako kung kawaram ko kindi? Ha? Kung saan malagay ang baho? Kaya okay na ba? Matay ka na ba? Di mo di ka kanigwaon? Kaya idara na ba yun? Baho ba eh? Naman si perfume para puti mo. Naging baho yung perfume ba eh? Pero ako sabot. Pero at least diba nakatabang sa siguro na yung perfume para matabunan na yung original nga baho. May lahi ka ba yung naging baho yung kag-abroad? Oh, di ay. Murag Saudi. Saudi, nanisap kayo? Pero bay, kabaw ko, piyong-piyongan naman mo si Delilah kay na asam ng baho, yung na permi. Ang permi, ang iyang paggasto ni mo. Unya, apil lang imo pamilya kay, hola, ang patakaran mo din ni Delilah kay, I love you and your family. Muna ginaingon niya. Kaya ka bilib na ko. Oh, bilib. Pakiskisa rin ko sa imong simod bay. Oh, nakakong ko ba yun? Kiskisana ita. Hala, naimot ko na minaw ninyo dinida. Aw, nakakita niya sa na kinatawan na mo. Delilah. Lingawan ninyo, oy, Bimbo o Chester. Good vibes man kaayong kinabuhi. Kuan, unsay inyong gikatawan? At katawa mi sa tong friend na mo nga... Kataw na hook kanal. Katawanan ni kayo, Ma'am Delilah, kay nahog sa kanal. Unya, before na magkita... Nagubog. Lagi, before na magkitabangan, kay katawan sa namo. Katong friend na mo kay si Janice Mendoza. Nakawa, bita mo na ginaingon niya. Ano naman lagi ka? Oh. Kuan, mamalit na ta sa imong mga gusto pamaliton, Chester. Di ba mo nang akong saan mo nga katong gusto ka mo palit og mahalon nga pantalon, polo, underwear, nga musima. Unya, nagpapalit pa ka atong bagong cellphone, katong diva. Wow! Nana din na. Yung binakuha yun, ano, tatoy na yun, anak ko, joke lang. Tay sa, murag ma-open man ko ani. Kuan, di na lang siguro kumukuyog ninyo kay kanang mauwaw man kumuuban ninyo, mura ko ninyo chaperone. Pasensya na, baby mo, ha? Okay na ba yun? Ayaw pagpauli, Bimbo. Kuyog lang na mo. Kuan, panudo na lang sab ko na si gusto di mong paliton. Ako'y bahala. Unya, dungan na lang sa tag-dinner. Kitang tulo, niya mananaw tag-sini ka ng 3P. Para ka na mo managpa ni mo ang kanang nasalida. Akong bahala sa tanan. Wala, pero, maulo man ko ana, kaya ako'y partner, kamukha, na maibo ko na ko ana ninyo eh. Pero, pwede na ko gapon, kaya ang inyong mga pamaliton, ako na bit, kita ay PA lang ko ninyo. Ano ba, kuyog na lang ba, para tiba-tiba ba? Apil ka sa kwarta ba? Ay, magsama rin yung kiyumong mo niya, Chester, Kapay ko ba? Bakit ka niyo mapahumot? Pulihin mo pahumot? Kawan mo eh. Kung sa man, Bimbo, makuyog ka? Sige. Sabay na lang ko, bahala ko ulaw. Ulaw ko taon, binayot man ang ulaw-ulaw. Uy, Tara. tanan! Mauna plano na ito, tay. Ay, makapil ni siya itong plano. Pagpabutan, kita na ni Ma'am Delilah niya. Padungog-dungugo na to nga. Uy, lami man mag-bake. Uy, para palitan niya o kanang, kuhan ka ng oven. Ano ibaligya? Ano ibaligya? Oo, o niya, kanang, ay, kapuyan naman ta magsigig tayo pa ng magsuglod-suglod na maglungag. Uy, kaya wala tayo stove niya. Wala tayo kuhan gasol para palitan niya, tay. Ano hinaingon nga mo to? Pinay siya sa atong daming. O niya, Tabar-tabar na. o niya, kaya dagan makita yung friends. O niya, ingon baya sila nga, dapat ang pinakanindot nga parte sa inyong balay, o pinakahindot mo ang CR. O niya, huga mo na nga itong CR tayo niya. Lahat kayo, kaya rough kayo ang pagka, ma-finishing ang atong pagsimento. Dapat ato ipadungog-dungog niya tayo nga mas nindot. Ito madaking as ang bisita sa tiles para palitan tanyang tiles. Sakto na yung mga unya. Ito'y bahala ko daming. Nga bitaw tayo niya, dapat na kayo bubuk-bubuk niya o gamit-gamit tayo ng atong inidoro. Dapat katong na flash. Sige, may problema. O uban, patay ka ng padungod sa nato. Nindot kayo magkaraoke. O niya, matay karaoke para palitan sa tanya o ka ng component. O niya, ka ng sing-sing din tatay. Nakakita ito mga Silver Pagkat. O, mga Tom Jones. Mga uban patay. Alam yun. Baon
Pasalamatan din nato tayo nga kanang magdunggay pa ang akong anak na si Chester ug si Ma'am Lina. Pagwarta ta! Para makapadayta sa pagpanghukhok ka ng babayhalang tiguang. Ano ginayon nga? Makalapit. Maod ba? Nakadawa ka siya. Butan mo si... Nagminahalay ko ni silang sakto. Oy. Ilaw si Chester. Nagminahalay ko ni Tinunay. Excuse me? Nakadungog ko sa inyong gisulti nga pagpanglibak sa akong best friend nga si Delilah. Unsay nadungog nimo ba yun? Itong last part. Nadungog? Dako tanan ninyong gisulti nga gipangwartahan lang di ay ninyo ang businesswoman kong friend nga idaran nga giuyab sa inyohang hokhokero nga apo o anak. Hoy! Ayaw matakag kami bayuta ka katinalitahiun ko ng baba ni Ningo ba ba niya anak? Good luck kayo pagtahi kay mula ko na kung isumbong tamong tanan kang Delilah daan bagid ko nga pangwartahan ng ninyo nga akong friend. Ay, bayot, balik na! Hoy! Dili bang patagang tami bayot! Bayot! Wow, thank you sa bagong relo, ha? Thank you. You deserve all this. Gold yun ba? Chester. Mga nagan ilay diamante sa sulod. Sige, sa kasaping... Ibaw ka, tinuog That's how much I love you, Chester. Oh, ano man? Okay na, Ikaw na po ginana. Mahal man po kita ka. Salamat. O ginatuta nga dili ko ni mo binuangan. Kaya kung may tabo na, you will be killing me hardly. Binuangan mo ka. Binuangan yung bitaw. Bes? Nalay ka na, Kunsay. Of course, kay nahibaw kong asa mo og natukatultol ko kay gisulpihan ako nini akong best friend kung asa mo mag-date dinhira di ay sa Times Beach. Kunsay. Bes, asa itong nagisulti nga gitunto lang ko ni Chester? Dili lang kay si Chester ang nangilad og nagtunto ni mo, Bes, Delilah. Kundi ang tibuok niyang pamilya. Sa ko kataon. Ay, pagtuwa na niya ni Laila, sweetheart. Ay, What? ka. Bes? Ano ka mo to? Ano, imong friend o sa imong love? Bes, ako, dugay na ko ni mo gikaila. Nahibaw dyan ka, dili ko makamaong mujudge og tao, pero usahay makamao ko. Pero dili dyan ko mangdaot og tao. Pero karon, makasulti dyan ko kaya nakadungog ko sayang amahan o kapuhan, nga pangwartahon ka lang ko no nila. Kung hasalitaw na, mangwarta lang nimo, dili kaya tinod nga mahal. Pwede ba mahawa ka na ni Bayuta? Kaya mo lagi ko ba among moment ba? Nagsahalay man, mi. Chester? Tinawad ba kinig no? Gisulti sa akong beshi. Okay. Tinood na gisulti ko, Bes. Giilad ka lang niya. The one who could give you love, the kind of love you really need. Ricky Mouse, Papa Bean's Joy, and Joy Giant Lady Baron, kisan nakapapol. Nasakitan kay ko sa revelasyon sa akong best friend na bayot. Unya na-prove yun niya dili nako ang tanan. Kaya ang katapusan nga part sa panagsulti sa apuhan o amahan ni Chester, na-record man niya sa iyang cellphone. Kung iyang ipadungog dili nako. Sa mga unang tulo ka semana, wag gid ko mituo na ako sa denial stage. Pero ako na-realize, kaya naki-cool off man ko ni Chester, no? Wala sab siya may contact na ako. Mura gipasagdan lang niya nga, ako ra say mutikyop sa akong tuhod, o ako ra say tulon sa akong garbo, o ako ra say hangyo niya nga ma-okay na mi. Kuya ang sulti sa akong best friend, nga nagsalig ko na si Chester nga in love kay ko niya as in head over heels. Kung sabi buhaton ako karon nga, nakasugod naman kong pundar og feelings sa among relasyon, ug mahal ko magyud siya in the truest meaning of the word. Napadayon ba ko sa akong pagpagkirelasyon niya, hoping nga mahalon sab ko niya in return? Mahalon sab gid ka ko niya? O pangwartahon na gid ko niya? O it's about time nga mangita na lang og laing lalaki nga madawat ko sa akong pagkaako bisag 41 na ko. Paliyog tabangit ng bagi ko ninyo kay nagmire kay ko karon asin sakit kay nga kong dugan sa paguna-una sa nanghitabo.
Ako ni si Delilah, 41, businesswoman. Ako din ang ikapital kami na lang na mapanungog lalaki niya. Taga-dinilan ko sa Katalunan Pequeño, Davao City.